Ayong buntag, kumusta? Og karon na midalikyata diring dapitas may tren Biasong Barangay Makasandig, Cagayan de Oro City. Kumikan kay adunay nag-comment no diya sa tong social media nga adunay mag-donate niadtong usa ka 62 anyos nga buta dito dapitas may Villanueva, Misamis Oriental lagi kay nagpuyo rin taon to siya sa kining payag no nga mugna lamang sa sako. So pasalamat mo nang gianian na to dinhi karon. Naa karon si Ma'am Mary Bayubay, no? Ma'am, ayong buntag dia, ma'am. Buntag, sir. Oh, nakita naginamo to imong comment dito sa Facebook. Nga nakaihatag mo so mo ni ma'am. Oo, habol kay Habol. nakita na ko dito nga wala siya habol, luoy kay siya. Yan na po ni mga jacket kay para di na siya parang lamok. Sus pagkapanindot gay kayo. Tudlo unsa toy rason nganong nakauna-una manggid ka nga mohatag, no? Kuan ako gyud dol kog kasing-kasing sa mga tiguwang kay nagdako ko sa akong lulog lula. Motong loy man kay ang tigulang motong nakauna na ko yatag ko ni dagham sa kog habol. Motong nag-comment ko dito. Sige, ma'am, salamat di kay ani ma'am no og makalaom ka nga makaabot na gani karong adlaw unta umuulan. Ay napoy bugas. Oy, napoy bugas pod. Oo, 5 ka kilo. Ay, grabe. Mura og dako gini nga grasya, no? Panda nga ako gining ilahos dito ron. Sige ma'am, salamat kay mama, salamat ma'am. Og gawas din no sa kaning habol, unlan, bugas ug napoy groceries, no? Naapoy ihatag nga cash. Gabayra. Si ma'am, so kini dako na kinig-tabang labi na kay nag ato pong gitigom nga makapalit pud ta og katong sin, mo katong sin. Tulo man daw to. Oo, tulo gyud grabe luoy kay ang kahimtang ato, no? So dako na kinig-tabang gamay na laydo nga gundon ani, no? Makapalit na gitag sin. Ang salamat gyud kay ni mama, salamat ma'am. Og karon no ato na ang gisakay sa to ang motor ang kining gihatag ni ma'am. So ubay-ubay gyud ni, no? Ubay gini iyahang gihatag atong nabugas kay groceries. So salamat kay kayo. Og karon taon maadto na bunta lahos itong dapitas may Barangay Imelda, Villanueva, Misamis Oriental. Og karon no nakaabot na ta direng dapitas may Villanueva, Misamis Oriental. Og tungod lagi kay nahibalaan nato nga si Sir Sinon no nanginabuhi nagbunot og lubi no diring dapita. So wata dito sa iyang Pinoyanan bat din hitas lugar kung asa siya nanginabuhi. Oh napoy atong mga kanbaderyo mga taga shout out sa kwan taga Nangka. So Nangka din no Nangka, Villanueva, Misamis Oriental kay Thomas Imelda si Sir Sinon nya dala na nato no ang habol, unlan, bugas ano napay mga dilata og kitsaw mas pasilan pagka ubay-ubay din siya. So ato ning bitbiton dalhon nato dito para matunol nato ngadto na kang Sir Sinon. Og karon no bitbit na nato ang bugas, unlan ug habol. Dire man daw agion. Oy, pero ay sarawa. Agir ako Oh. Ayoro, busig lang dia. Way dolay distance lang. Itaw, sige. So balag magbaguod tani ron, no? Importante nga ato ning matunol. Okay, naraw si Sir Sinon no. Bayubay di gyapon ning gibunutan. Sa kay. Sig manungag ning kanding. Okay, sige. Tara, Sir. Mayong odto. Ha? Okay ra diryo? Itas ba to? Ako sa ning ibutang. So may hulog ba ni? Sakaon. Ha? Sakaon gid mo, wala mo koy problema sa kaon. Sige. So atong ibutang dia ang kuan. Aman. Mura mahulog niya kung ganda. Aman. Abe, diri nang tingali sa nano. Diri lang tingali. So, Sir, pwede diri ka nagkuan? Nagtrabaho? Dini. Bunot ka mo? Ikaw nagbunot ani? Oh. Mga kapin na 10,000 wa na mag 2,000. Kabo? Oo. Grabe ba? Mutong ingon ako sa imo gapon nga alas 2 pa na ko human. Na sabi ko sa estimate black pa din mag alas 2. Wala pa? Oo. Grabe oh, daghan din yung gibunutan ba? Naging minus gani karon sa una 3,000 kapin. Grabe, ikaw mo iga kuan na, ikaw kumbati or nakay partner. Hayron gid ko nila, ako ra usa. Ikaw ra. Grabe ba? Kulba sab kada. Ingon lagi sila nga 63 ka na pero kusgan plang gyapon ina ko ay sos.
Way bisyo, wa tay alcohol, way sigarilyo ba. Sekreto di ay. Wa po gyud sekreto gyud og prutas. Gabi na nihapon ako kamuti og kuan kanang guyabano. Ya ba no? Oh, So gwapo kay tayo yung ginikaroon no kay nay bugas. 5 kilo daw ni, oh. Uy. Ubay-ubay gid ni. bagi ni mga Oh, napay di mailo, Nescafe, Quick Chow. So baning tinapa, no? Pwede ra man dai dito na ako din karon. Di duha ni. Tag ato ganin testing ano. Kunitin ni maning unlan ug habol. Agoy. Oh, sige. Unlan napagi kuan dire sir. Habol nga nindot nga habol ni murag mahalon bining gihatag ni Ma'am Miri. Agoy. Oh, bayubay. No, tanaw. Ha, okay na. Ako magitong-tong sira para ma-feel gani mo nga bayubay gani. Oh, tanawa ra oh. Di ba? Kita ko mong picture. Di na makita. Tanawa, napagdang bugas ako itong-tong oh. Agoy. Oh, bugat-bugat so ako nalibot ang diri. Di ba? Bayubay gani siya. Babay. Atas nang open be. Kay di man ako di man makita kung naong ani og ipa. Di ba kita? Sige, atong i-opening kuan imuhang bugas. No, ako magdahom sir nga kuan ni, no? Ingani kadaghan diri ang hatag. Wala gyud graba daw damha ang Ginoo lagi di gid ga pahibalo, di gid kabalo nga maabot ang Ano grasya. ba? Oo. Ang importante lang nga mangayo ta karon di na to mibon karon sa maabot. So akong gi-open sir, ang imuhang ano, nara. Sir, man nag-ikubag nga blackboard. Oo, Adi niyo picture. Bay-bay din eh. Pag Milo, gainom ba kag Milo sir? inom gyapon. Ininit na lang ni kulang ana ba? Init sus lamig inis kadlawon eh. Dayon napay kape oh. Nescafe Classic. Ang tinapa Vinta Sulit Sardines. Ubay-ubay niyo. So okay, na pa di sugar. Kumplito gid oh. Sugar. Sabi. Pagka gulahan gid kay sa konserba. Pagani mo post na feedback ba? Oh. Nakuha na, gabi. Malumos na magkatani sa kuan ani og Siya so mo promote salamat ah. Oh si Kwan sir, ako sang gipangutana si Ma'am Kwan, si Ma'am Miri Bayubay. Sumala pa niya nga akong pangutana nganong nakauno na magawa nga mohatag. Ingon niya sir nga Kwan daw. Nag-atiman daw siya yang mga lula ba? ay. Oh, yang lolo ana ba? Bata. May nagatiman siya, siya nagpadako siya ha. Oh. So tungod ana duol ko niyang kasing-kasing sa mga atigulang. Agoy. Putong nakauna-una siya mag-comment siya dito sa itong Facebook. Nag-comment siya. Putong ingon lagi na ipadala niya. Yata ipahatag si mga ba. So mo niyo? Mo ni. Bukat na magani So muna gwapo sir, gwapo niyo. Oo, lagi. Humo kayo. Sus lami kay tulog ana bahalag bundak ulan although pag mag-ulan lugar maglikay-likay sa kakay tulog pamunti mo sin di ba? Damay to trapal. Ha? Ako pag tulo dito sa taas, Oh. namo ko receive ang trapal magbukod sa kuto adi gyapon magsilbi ang tulo kadi man ko di man maduplan ang trapal. So, Unay mo lahos nga tulo. Ah. Nga masala man gamay ra masab. Tulog gyapon. diskarte gyapon. Gyapon oh. Nya na ito yung jacket. Ato daw sukdon sa ibutang sa ning kuan nimo. Oh, di Ano to kanada jacket niya daw be ato daw sukdon ang jacket. Aw kung medium lang siya, igo gina siya sa Ano ako. ra? Oh, t-shirt pa ni. Kabulahan Sige, kana daw. Abi kabutan kay ni Ma'am Kuan. Ni Ma'am Mir, Ang indulhensya nga magidani nila may mga kuan ko. ba? Abi ka mga butan Ay, sila. okay kayo na, medium, okay na. Diyo na. No. Okay na siya. Napo diri yung gisulod actually di lang kaon itang tangon kay basig maglisod ta ani og kuan. Bit-bit ba? Ba? Oo, kaya ra man ni. Kung mausan din kasaka sulod. Gipalundri gid ni sero. Kay na may kuan no. Mo ditong akong ilang ingon ditong nagipalundri para humot gid ba. Mahalon man yung mga t-shirt nimo. Oy, mga kuan man mga danlugon mahal man eh, murag imported man yung mga klase ni. Sir, unsa na lay kuan kanang unsa yung gibati karon sir nga nakaka-kumpleto. Ha? Dili murag di na ko murag sangko sa langit ang akong kalipay nga wala ko magdahom nga naon. So lipay gid ka. Lipay oh, di basta-basta oy. Oh, wala gud pastilan murag ambot kung unsaon ako paglitok sa pasalamat ang Sige. di basta-basta oy. Kay wala ko kusukad ani nga makakuan pero mo lagi ang Ginoo lagi sila gihimong instrumento kay instrumento gid sila Kana ba? Actually sir, no, gawas pa gid ani gihatag ni Ma'am Miri. Naa pag 200 iyang gihatag ani, no, 200. Patod palagi niya nga padugang pagkas, pandugang-dugang niya sa sin. Pay ta nig sin na nara. Pay pakita sa camera siya. Ako ipakita sa camera niya. Ang ako pong mama kay nakakita man nga padulong ko dire. Ano siya nga tunol na po ning 100, so 300 na ning kwarta dire. Gamay na lang gindi kulang ani makapalit ng tagsin ani. Awin na kay Magkapatsada ani sir. So dire sa sige ato ni tapokon. Ha? Yan si Imra. Okay, basin og napaday mo dugang, no? Lagi oh. Napay mo dugang ba kay Kini akong labor ani pagbunot na mo ko'y kwarta na eh. Oo. Pero lagi na kay. Sige, gorpod. Igo ra. Lagi ba? Basta na lang lagi. Sus Ginoo ko ha. So kanin sir kadang magpalit ta og ay kahoy di ba? Na okay nang kahoy ikaw na. Na may gaba kahoy Na may dito. magabas Na sa may to dito. magabas ko.
Lagi so ako pa ni kamutan nga before April na lang gyud di na ta ipabot og Mayo. Oo. Kay basin og kuan pa dugay pa kay to. So mga Abril na lang gyud. Di na to mahibawan kini kay imo naman gi trabaho gini ang mga nakita na sa mga video. Sus Ginoo ko mahatag sila. Di akong ano na akong 500. Oy, Niya, mayroon hatag anak niya, hatag. Daw na dito maghatag sa ipadala Ginoo ko, murag unsaon na lang. Salamat nako. Salamat lang kita sila kay. Bata magdahom sir nga diri sa kalibutan. Naagi day mga tao nga mga kan ba? Good Samaritan, mga Good Samaritan. Ako lang usa na magikuha ng Good Samaritan. Pero unsaon man gawa magina ko ikahatag sab. Lagi so ikaw ang gitagaan karon. Ako na tagaan. So pagkayahan. Sige sir, si Ma'am Mire Bayubay no naglantaw karon sa tuang video. Agoy. Unsa imong mensahe nga kaniya sir? Di gidaghan gyud kayong salamat. Hindawt unta nga ang Ginoo maghatag pa niya og daghan pa gid nga mga grasya sa iyang kinabuhi. Para nga dili lang ako unta, dili ako mahatagan, dili lang ako hangtod sa uban pa nga mas lisod pa kay kanako. Muna ang akong mensahe sa iya. Okay, sir. Kay maabot sa ng panahon nga makapundar-pundar sad ko. Ako sad mahimong membro sa Samaritan kay maghatag bisag gyud ko. Di biyag ingon nga kanunay lang si ko magdawat. Kay nagsiguro magid ako nga ang Ginoo basta mo kuan hatag ihatag usaon ko pamasan ng mga butang nga kuan magsubra na sad sa ako. Kaya ako naman sad usa. Wala man ko'y pamilya. Di ihatag sa paggrupo tang mga Good Samaritan. Diba? So agi ko na sayop sa akong krusada sir. Actually sir, kani akong ginahimo di magid ingon nga pagtabang. But paghatag og inspirasyon, no? Labaw sa tanan inspirasyon gyud ang akong dala. So karon dayo imo pag yung nasulti gikan gyud sa imong mga baba naluwat nimo nga tuhon kung ikaw po na makaluwag-luwag. So mamembro na pagkas mga Good Samaritan. No? Mahimong blessings ngadto sa atong isig katao pagkalami ana nga mga ana man kay sa una handom gyapon nang gahatag yung ko kay kaloy sa ko pero unsa man wala man sa ako kay nihit pa man pero wala magiundang ang kumpaning kamot. Daw biday og moabot sa panahon nga makuan ko. Butang talong mahayahay sa akong kabutang. Bisig na dili. Unsa pa akong baton mga tagsad ko. Maggrupo ta tanang mga kuan manghatagon aron makita sa kuan nga naagi day mga tao nga kuan sa ato. Walang giingon ko lagi nga mga layo sa buhilaman kanang sa kabukiran way kuryente murag wala na gid sa ila pero moabot ang panahon nga makuanan siya so grabe di basta kalipay sa tawo nay makuan. Kunay madawat nga grasya nga is kung sa ilang isig katao. Sir, tod ba wala man dito gay kuryente dito si Mawa? Wala. Pero unsay suga to dali mo dito ako nakapangutat tong yaga. Kuan ra, usay wa gid suga. Wala gyud. Mali hapon lang sayo para nga hayag. Tulog na lang dayon. Tulog dayon. Na diba? Way suga kung naa man galing suga, cellphone ra panag patalag sa gyud ko magamit og suga kay kadlok man ko og lamparilla, simbag og masunog, payag pa, masunog pa. Wala na. Di. Wala gyud suga. Sige sir, salamat sir. Salamat sir. Okay, sige. Kay ako na lang magbitbit ani kay kabala ko kung mabasa ka sa ulan karon ha, murag kauno naman sa ni. Gapon kalit sa kitong ulan gapon. Sige sir. Ako na lang magbitbit kaya man. Sige, salamat sir. Okay, sige. Kamo pod mga Good Samaritan nga naglantaw karon salamat kay sa inyong kanunay nga pagsunod. Nini ato mga videos nga naghatag inspirasyon. Nanukad na lamang dinis may Nangka Villanueva, Misamis Oriental. Kini si Zen Kahatol. Daghang salamat. Bye-bye. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usab sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.